Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabong sa katak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang makikuban kaninyo pinagis paghatod sa katak na nga paghatod sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan, mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo sa padayon ng pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga mong gigamit kinadili aron supako ng Biblia. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City? Ang atong programa usa mabati ninyo kami matag-adlawng Domingo dinis RPN DXKO Teleradyo. Matag-adlaw nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kapunon ug kanunay pagsubli nini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. Ang programa makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. Og dinhi usab nining maong sibihan dinhi sa RP Index Kidi dipulog mga kaigsunan makita og masud-ong gyapon og mapatalingugan ninyo kami matag-adlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag-adlaw Domingo mga kaigsunan. Live gyapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag-adlaw Domingo mga kaigsunan, duha ka hugna kita. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kapunon. Live sa Facebook gyapon ang programa o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Dinhi usab sa Valencia sa DYRC Radyo Komando taga-adlaw Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin DXPR alauna ngadto sa alauna 30 ang taknas kapunon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa sa PBCM. Dinhi sa Dixario Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas nga buntagon. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo matag-adlaw nga Sabado dinhi sa Power Radio, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Kitagaan kinig kinabuhi. Unang-una sa atong kauban nga ebanghilista o ministro, Brother David Rizaba, o usab ang naghatag sponsor ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang. Ang ilang tindahan din sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Din sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag-adlaw Domingo. Diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang among mga pagpangumusta sa mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagasunod o nagasudong kanamo naminaw sa radyo o nagasudong sa live sa Facebook. Gikan sa United States of America atong mga kaigsunan din sa Blackport, New York ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Din sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham. Din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America sa mga Juanito and Justina Makiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family. Ato sa Bigson, Engineer Brother Derwin Mangalos. Igsoon ato din sa Tagaluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila. Atong mga higala,
nga mga salesman, runner nga nagasunod usab og nagapaminaw sa atong programa, dili na lang nako sa tagsaon pag-mention ng inyong mga pangalan. Pero kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Kamong tanan nga nagsunod, kalakip na kamo sa among gipanimbaya. Aw karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gihapon kininyo igsuon ebanghelista Brother Ronald Kanyaman katambayayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Ug kumusta usab kaninyo mga kaigalaan og mga igsunan kini karon ni igsuon Brother Robert Kunsab nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O garon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa usa pa ka ministro. Mga kaigsuonan, kumusta? Kini na usab si Brother Debs Rizaba makigkauban kaninyo nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O garon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Brad Ronnie. Okay, nining higayon na Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna gyapon siya importante nga siya kaso busa kita lang mo gitasan niya din para padayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O ang atong paghisgutan karon padayon gyapon sa mga pagtubag sa gilawatan nga mga pangatake ni Mitchell Bindilio. O kung mangutana sila ano nga ang mga ministro mo ora maginapirmi balik-balikon. Kini siya part man gyapon ni sa pagwaligod mga higalag mga kaigsunan kay aron ninyong matimbang-timbang ug nagsunod mo ug inyong masayran kung kinsa gyud ang tinuod nga nagbarog sa kamatuoran. Unya dili pwede nga kung manubag mi kay manubag man mi sa mga atake nga gihimo niya dinhi sa pagtulunan sa BBC labi na sa among magtutudlo dili pwede nga kung mga atake mi wala may basihanan. Biblically speaking doon na gid pod basahon ko lang una usa ang teksto sa Biblia kini nakasulat sa sulat ni maalamon nga si Solomon sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30. Ang gingon, ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Kung away man ni pananglitan ang amua, pero dili sa korason, kung dili sa rason lang, labot sa pagtuo, dili may pwede makig-away o di may pwede nga manghilabot kung wala may basihanan. So, tanan nga among pagtubag, doon ay basihanan mo nang ipabati na mo ang mga tingog sa pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Una-una to, sa iyang programa nagsunod ta, kaya itong gisundan ang iyang mga pangataki o pagtubag, o siya po nagsunod po sa ato pong programa. Gani siya may mupuli paghuman sa atong programa din sa RP Index Kidi. Doon na siya mga cooler, Brad Deber, Brad Donald, Brad Robert, o doon po siya mga texter. Ato sang lakbitan ang usa siyang mga texter nga niingon nga, grabe kuno natong pagpakiluoy na, nga dili atakihon ang atong magtutudlo. Atong paminawan, unya ato po din ipabati ang atong mga pamahayag kung ang tinor ba o tunada sa atong gibuhian kinibay pagpakiluoy sumala sa gibuhian o gipadala nga text message sa texter sa usa sa texter ni Mitchell Bindilio atong paminawan mga igalag mga kaigsunan. Sunod pangutana. Sunod. Pastor Luya, PBCM, mihangyo na ayaw atakiyang among Diyos. Espiritu Santo nga si Tomas Eugenio Sr. Nagpasabot diay nga dili maayong binuhatan ang ilang Diyos. Espiritu Santo makihilawason. Wana. Okay, wana. Atong nabati nga ang teksto ningon nga nagpakiluoy kuno kami nga dili atakihon ang among magtutudlo. Kana ba mao ang among gibuhian dinis kanginan nga nagpakiluoy mi? Ato daw paminawon Brad Deber, Brad Robert, Brad Donald ang atong pahayag kung kini ba alang sa texter nimo nga texter pakiluoy ba ni sumala sa imong gipasa nga text message dito ni Bindilio atong paminawan. Nilugar nga ang first mga atong Ginoong Jesucristo og siya nga first ang atong Ginoong Jesucristo mo'y namulong nga siya pulihan sa second child nga mao ang katumanan Espiritu Santo nga magpakatao mo nang among gipailas Master Tomas D. Eugenio Sr. Munang niingon mi nimo Bindilio ayaw atakiha ang among gipailang katumanan atakiha ang gigamit namong basihanan para sa pagpakatao para dili kanamo ingnon nga na personal ka. Atakiha ang gigamit namong basihanan para sa pagpakatao para dili kanamo ingnon nga na personal ka. Klaro kayo mga higalag mga kagsunod galang kanimo nga texter sabta pagayo og nagsunod ka sa programa namo og kang Bindilio kadto ba nga tinor nga kung gibuhian
para to pagpakiloy nga dili atakihon. Ang akong giingon nga ayaw atakiha ang katumanan haron dili ka nako ingnon bindilyo nga na personal ka. Nga naman di man ka muuyon bindilyo nga kanang Espiritu Santo magpakatao. Di gubo nimo ang teksto nga among gigamit nga basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Dili na nga nagpakiluoy mi in taon. Texter. Ha? Nakaron. Anita. Yung pastor texter nga mao si Mitchell Bindilyo, grabe man ni siya gyud muhimo gyud og mga tirada diri namo. Gani matod pa niya kami kuno wala daw mahibalo sa gitawag og hermeneutics. Atong paminawan Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald nga matod pa niya kita kuno wala mahibalo sa pulong nga o termino nga hermeneutics atong paminawan. Wa bangod kagi ni matawag ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa bangod kagi ni matawag ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Punto niya Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald. Wa kuno kita kaagi og hermeneutics kay wa kuno kita katuon. Atong susihon ug unsabay gihatag nga hubad o definition nining hermeneutics nga matud pa nimo do Bindilyo wa mi makatuon. Sa ato pa wa gid pud mi mahibalo kun unsa ang hermeneutics. Ato daw i-plaster Brad Deber. Unsa ba ang gihatag nga definition ining hermeneutics ug unsa pud nga referensya nga atong gamiton para sa pagsusig unsay definition ining hermeneutics. Atong gamiton ang usa ka referensya Atong i-plaster. Kining Merriam-Webster Dictionary usa sa definition gihatag hermeneutic, a method or principle of interpretation nga kung sa Bisaya usa ka pamaagi or baruganan sa paghubad. Okay. So mao day na ang hermeneutics unya matud pa nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilyo wa kuno kita nakatuon og hermeneutics ayaw patakag istorya do. Unsa gyud wala makatuon og hermeneutics nga ang gihatag nga hubad sa hermeneutics a method of interpretation, a method or principle of interpretation. Ikaw dunay interpretation, kami dunay interpretation. Tanang relihiyon nga nagpahayag sa ilang doktrina adunay ilang interpretation. Mga paghubad. Asa kuhaon nimo nga wala may magtog interpretation, na ami interpretation di lang kamo dawat. Ikaw pod na interpretation, method of interpretation nga mo nang hermeneutics di lang pod mi mudawat. Mo nang atong pagsusi kinsay naka hatag o gustong interpretation sumala sa nakasulat sa Biblia. Diha lang ganing bahina, nagpataka, nagkagyaw-yaw. Ha? Wala mi hermeneutic, wala mi magtuon og hermeneutic, nasay pa na nimo. Nakaron anita. Ang punto sa atong gibilin nga mga pangutana sa nanglabay programa kining Ecclesiastes 4:15. Gani Brad Deber, Brad Robert, Brad Ronald, katong texter o katong caller gani niya nga taga-Hinubaan nga ni follow up gani nga ipatubag ang Ecclesiastes 4:15 namuhi sa istorya nga dili angay tubagon pero nitubag yun siya. Kana na ganing bahina tulibagbag na gani ka yung kadili pwedeng tubagon unya nitubag ka kanang second child nas dumagiti ang holy child. Inconsistent na. Inconsistent na. Karon dunay texter nimo nga mao si Brian Dapar atong ibalik sa pagpabati kay haron atong kuhaon gyud ang imong gibuhian ug unsay imong interpretation nga mao nang hermeneutic aning Ecclesiastes 4:15 atong paminawan. Pastor si Brian Dapar. Pwede nimo explain biblically ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 nga second child kinsa man na di ay salamat. Nindot na. Gwapo na. Kinsay second child. Manay may pangutana. Imo man ang hangyo no? Minaumao ra gyud na sa PBCM nga ilang gipaangkon nga si Tomas Eugenio. Okay. Ato basaha sa Ecclesiastes 4:15. Basaha sa English. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Okay, sa ito pa, naagid, iya nga, second child. Di ba? Ato masahon na igsoon nga, unsay gipasabot anak. Kaya nga,
nag-ingon nga basa sa binisiya be. Nagaingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw sa ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon, ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Naay mo puli kaniya. Unsa man ang gipasabot ni ana nga naay mo tindog puli niya, kinsay pulihan. Unsay gipasabot? Magwawali 4:15 ngadtos 16 ang pulong sa Dios. Gaingon, apa nasuta ko bisan og daghan kaayo mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batanon nga mipuli sa hari. Ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidumalahan, mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan, sama lang nga nagagukod sa hangin. Sa ato pa, si Maalam Solomon ani nagapahayag mahitungod sa kahimtang sa pagkahari nga naay mo puli nga puli sa pagkahari. Pareho ba na nang ato kahimtang karon? Pagka wala sa presidente, nalapoy mo puli nga mosunod nga presidente. 4:15-16 sa maayong balita Biblia. Nagaingon, namalando ako sa tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan, ug diha kanila may bataon nga maoy mo puli sa hari ug ugma damlag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tawo nga manduan sa usa ka hari. Apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga nagukod sa hangin. O mo na gipasabot ni Apostol ani Maalam Solomon nga bisan og puli-pulihan ang pagkahari, bisan og puli-pulihan ang pagkahari, kay mamatay ang hari, mupuli na po na nanapay mo barog sa iyang dapit. Wala na'y kapuslanan, kay nga naman kato, mupuli naman po itong kamatay. Ang ila man diha nga, nakabasag si child, ila dayong gi-address sa ilang Espiritu Santo. Okay, atong nabati mo to siya ang previous atong matong gipabati Brad Ebert sa nanglaban natong wali Brad Robert ug Brad Ronald para atong kuhang punto nga matud pa niya sa pagtubag dito sa texter nga si Brian Dapar, matud pa niya minaumao lang kuno nato ang Ecclesiastes 4:15 nga ipahaom sa atong magtutudlo Tomas Eugenio. Wala ba na mo nagidirekta diyan sa among magtutudlo, kaya mo para ba nang giprobe nga kanang second child Espiritu Santo na nga magpakatao. Unya matud pa niya sa iyang hubad ani sa iyang interpretation sa imo gitawag og hermeneutics bendilyo. Tanawon tining imong hermeneutics og dili ba ni mahimong bulatics? Di ba ni mahimong sinuitik ning imuha? Matod pa nimo ningon sa Solomon nagpahayag nga naay puli sa pagkahari. Karon susyo na to kay namulong pud ni sa Brad Deber nga nakita daw ni Solomon ang mga hari nga puli-pulian. Buti pasabot dili day si Solomon ang hari nga pulian. Kay namulong man siya nga si Solomon daw nagpahayag ra daw nga adunay hari nga pulihan. Nakita ra niya. Murag dindot no kay hari nga pulihan. Pag abot ron kay ningon man siya nga puli-pulian ang pagkahari. So pato pamudaghan na Brad Deber, Brad Robert, Brad Donald kunya nakita daw ni Solomon atong paminawan na pod ang iyang pamahayag. Okay. Atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidubalahan, mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan, sama lang nga nagukikod ka sa hangin. Tanawa igsoon. Magwawal. Tanawa, sabi ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa kanang second child nga mubabog mo pili sa iyang dapit ang mupuli sa pagkahari. Kay si Solomon nakita niya na ang hari gipuli-pulihan lang. Kay si Solomon nakita niya na ang hari gipuli-pulihan lang. Okay. Atong nabati Brad Deber sa ikaduha ning pamahayag nga dili di si Solomon ang gipasabot ani nga pulihan kay matud pa niya si Solomon nakakita nga ang mga hari puli-pulihan lang. Katudang si child mo ditoy mo puli sa hari gigamit ang terminong puli-puli. Ato nang tanawon rod mo sumada ba ng puli-puli. Karon sa tanto niyang pangitag depensa Brad Deber sa miaging Domingo ni gamit naglaing versions Biblia
ang New American Bible ug naa po dayon siya gitawag og komentary. Nagpalaban og komentary ni gamit og laing bersyon. Tanawon tag mulaban ba nimo ang imong gigamit nga laing bersyon bindilyo ug ang imong giingon nga komentary. Paminaw na to. Matod yun nila nga second child. Tumas iuhin nyo ko basaha para palihog sa Ecclesiastes 4:15 o 16 kay ilag yung gingon nga maog yun is tumas iuhin nyo. Atong basahon sa New American Version o niya Bible, the Saints Devotional Bible. Atong basahon sa 15 and 16 gapon sa Ecclesiastes. I saw all the living, those who move about under the sun, with the second youth who will succeed him. There is no end to all these people, to all who were before them. Yet the later generation will not have joy in him. This also is vanity and a chase after wind. Okay, padayon. 17. 16 na. Okay, adto ta sa footnote sa mao nga basaha ang 4:13 to 16 footnote niya. This passage deals with kingship and succession but is obscure. Okay, ang sunod nga komentaryo sa 4:15. The king is no sooner dead than the people transfer their allegiance to his successor. Unsa man si Kristo na dili na insakto nga pagkamatay sa hari pulihan sa Matthew Henry komentary. O sige ngon. A king is not likely continue if he have not a confirmed interest in the affections of the people. This is intimated but somewhat obscurely in the last Ecclesiastes 14:15-16. 4:15 and 16. Okay, padayon. He that is king must have a successor, a second, a child that shall stand up in his stead, his own supposed or perhaps the poor and wise child spoken of Ecclesiastes chapter 4 verse 12. Kings, when they grow old, must have the mortification of saying those that are just sell them out and stand up in their stead. O tuwa na, unsay gingon sa dihang matigulang na, sa dihang mamatay na ang hari, dunay mo puli sa iyang dapit. Na ako'y Bible commentary, Matthew Henry commentary. Nga ang ipasabot niya na nga pagkamatay sa hari, dunay mo puli niya. Nga mao'y mo dumala. Mao gyapon ang footnote. Okay, atong nabati gigamit nga Brad Diver ang New American Version nga Biblia unya naa din siya gitawag og Matthew Henry commentary. Sa gibasa niyang New American Bible, wagid mo laban nimo bindilyo. Kay pag ingon nimo siya nga sayop na nga ang hari inig kamatay pulihan, wagid mi mag-ingon nga sayop na. Unya ningon kag si Kristo na, ang tubag namo si Kristo ginang hari nga pulihan. Pero wala pa na diya gitumbok nga Kristo na, pero pamatud-an namo nga ang hari nga pulihan si Kristo na. Ang among gikukod diya nimo paggamit nimo sa laing bersyon, ang una nimong gibuyan puli-puli. Ang hari kung mamatay, puli-pulihan lang matod pa sa nakita ni Salomon. Sa ito ba kung puli-pulihan, daghan. Ang igamit mong bersyon, puli ra. Asay tinuodan na, puli o puli-pulihan. Tubaga na. Unyang Henry komentary, nagpabili ng second child na gigamit. Ngayon nagkamatay sa hari, dunay puli. Husto na. Nga dunay mo puli, inig kamatay sa hari. Di-question mo si Kristo ba na? Pamatod-an na mo, ang hari si Kristo na. Asa man mo laban nimo ang imong gigamit nga komentary nga niingon man ka nga hari nga magpuli-puli samantalang ang Matthew Henry hari nga pulihan. Ang New American Bible hari gapon nga pulihan. Asa kuhaon ang puli-puli nimo? Muna among gi-question nimo. Di ba ka magkadimao? Dili ka consistent sa imong mga pagtubag. Tulibagbag ka. Muna isito sa hermeneutics. Muna nakatuon sa hermeneutics. Nasayap lagi mong interpretation. Ang gigamit mo, pabor man diris mo Kaya gigamit mong version, nagamit rin ng Mexican child. Di-figured out man na sa Biblia nga sikan ra. Asa kitaon nga ang puli-puli nga sikan ra. Dito libagbag ka, nagkaroon, anita. Muna nigamit me, nagsukulay ka sa imong mga pagpamulong. Nagdagan-dagan ka sa mga pamagig depensa.
aron nga imong i-prove nga sayop mi wa gyapon magkadimaho mo nang gamit mig termino nagsukway kas imong mga ngabil sa Biblia gitawad og buang na. Brad Robert, basahon ta sa Biblia. Dili ta ato-ato lang nga mohingalan pagbuang niya pero dili ang physical nimo bindili mo gipasabot namo. Kay naa sa Biblia pagka dili kani mohaom ang imong pamahayag sukway na matud pa ni Haring Salomon buang na. Basahon ta og iplastar ta sa screen og atong paminawan. Niya akong pagkabasahon badron sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 pero ato ipabor sa ilang Biblia SDA Bible ingon maayo pa ang kabus nga magalakat diya sa iyang pagkahimpit sa kasing-kasing kay kaniya masukwahi sa iyang mga bil ug maoy usa ka buang. Klaro kayo ang gipahayag ni Haring Salomon nga kung magsukwahi ka sa imong mga ngabil sa imong pagpamulong gihulag gawin niya nga buang karon kay nagsukwahi man ka bindilyo di ikaw mo naigo nini na kung basahon na Brad Ronald sa laing version sa Biblia kining magsukwahi sa mga ngabil gingon magbuang kini bapuy musultipod og mga malaway nga mga pulong kining gihulagway nga buang nga ang nakapabuang mao ang pagsukwahi sa iyang mga ngabil. Pagabasahon ko diri Brad Ron dinhi sa Biblia nga Kristohanong Katilingban. Gibasa ganya sa SDA Bible Proverbio dinhi naman sa Kristohanong Katilingban gitawag kana og panultihon. Sa mao ra gihapon nga sitas panultihon 19:1 nagaingon mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaway sinultihan. Busa kini diyang buang nga matod pa ni Haring Salomon nagsukwahi sa iyang pagpamulong diya sa iyang mga ngabilaw ayan buday nagpagpamulong naa na tanan nimo bindilyo gani ni admitar ka nga asa may labing malaway o bastos kay kanang laway mo nang pagsturyag mga binastos ningon ka asa may bastos kining nagsulti o kanang nagbuhat di admitado day ka nga nagistorya day kag binastos nga mo nang malaway mo man gihulagway ni Haring Salomon nga buang pagka nagsukway og pagpamulong og nagaistoryag mga malaway naa tanan nimo karon Brad Diver ni counter siya Brad Ronald og Brad Robert i-counter siya digamit siya tekstos Biblia. Uy, nagtuo ka bindilyo nga kining teksto nga imong gigamit, imong pagkasaybon si Haring Salomon nga kung magsukwahi sa pagpamulong buang, nigamit sa Brad Deber o Gob, nga doon na kuno po'y pagsukwahi, nga wala magtuman sa kasuguan sa Diyos atong paminawan ang iyang mga pagpamahayag. Ingon nga bunal niya diri kanato. Kay ni bunal ta, wa siya managang taguktok ang iyang agtang nga pareho mi sinaw-sinaw ng agtang. Unya ni bunal siya gisagang ta. Kadaghan nato gingon nga pagka-away nga arnis, pag bunalan kag uno sagang kas uno, bunalan kag do sagang sa dos. Ang among bunal wa nimo sag nga ni bunal ka pero gisagang namo imong bunal. Paminawan ta nga nigamit siyang teksto nga napoy sukwahi. Ang sukwahi igsoon sumalas Biblia sa Job 34, 26 ug 27 ang nisukwahi kadto wa ni subay sa Dios sa kasuguan sa Dios. Ang nisukwahi kadto wa ni subay sa Dios sa kasuguan sa Dios. O niya wa man ta diri katudlo nga wa nay balaod. Job 34, 26, 27 wa ta ni sukwahi na wa ta ni sukwahi ni sunod ta. Wa ta ni sukwahi na wa ta ni sukwahi ni sunod ta. Okay. Ang imong gigamit nga pag-contrast 19:1, wa man may supak ana nga ningon si Propeta Job nga do na po'y mga tao nga wala mosunod sa kasuguan sa Dios, mo to'y gitawag ni Job, Propeta Job og sukwahi. Si Haring Salomon nagisgot pod nga naay sukwahi sa mga ngabil, iyang gihulagway nga buang. O sa may problema ana. Haron lang gid nga mudisgawas ka nga dili ka maigo nga matawag kag buang tungod kay nagsukwahi kas imong mga ngabil nigamit ka dito wa pamiyana mo supak anang giingon ni Propeta Job nga ang mga tao nga wa mosunod sa kasuguan sa Dios sukwahi to sila mo sa dili gyapon mo sumada ang imong mga pag-alkontra nanyata karon pagtubag nimo sa kang Brian Dapar gigamit ang Ecclesiastes 4:15 second child palihog pagbasa Brad Diver atong i-plus og atong paminahon kini ba og atong iprob nga nasayop si Bendilio sa pag-ingon niya nga mga hari nga puli-pulihan ni.
Atong basahon. Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia, brethren. English version. English version. Okay? Nagaingon. Ecclesiastes 4:15. Atong i-flash sa screen para po nga makita sa mga nagsunod sa atong programa sa Facebook ug sa YouTube. Okay, nagaingon. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Specific, di ba, Brother Deber? Ang second ra. Second child. Bosa dili gid mo haom kung gamiton ang termino ni Bendilio nga puli-puli. Puli-puli. So dili mo sumada. Mo nang sa among explanation kay naa may tagna day nga second child, understood naman na nga anak og babae kag kinsabay nahimong child kun wala gi anak og babae. Pero gingon lag second child, dili man makakwenta og second kung dili magsugod sa first. Mo nang among gipamatud-an nga ang mulugar nga first mga atong Ginoong Hesukristo. Gani sa mga nanglabay programa nimo Bendilio ni supak ka. Asa kuno'y second child si Kristo, pato-pato ra kuno ning amua. Mo nang di-prove me nga si Kristo po sa pagtagna niya sa Biblia gitermino gyapon sa word nga child. Atong basahon sa pagpayag sa Biblia gyapon, Brad Deber, pabor man nimo ang maong version sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo may tagna nga siya gitawag og child. Ipabor gyapon nato silang kaugalingong Biblia, bro, English version. Seventh Adventist Church nga Biblia. Ang Isaias 9:6 nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Mao ni ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Pero walay Jesus Christ nga pangalan tungod kay ang Biblia dili man abilidad nga kun magtagna ibutang ang pangalan. Pero tanan nga mga pastor, tanan nga mga ebanghelista or unsa may katungdanan sa simbahan, way supak nga ang katumanan ning Isaiah chapter 9 verse 6, mga atong Ginoong Hesukristo gingon siya, for unto us a child is born. Unya matod pa ni Bendilio na day first child ya. Giyon sa namo sa pagprueba mga higalag mga kaigsunan nga kining tagna sa Isaiah 9:6 nga sa katumanan ng atong Ginoong Hesukristo mao ginang mulugar nga first child. Niya i-plaster nato niya tay Biblia ang gitawag the message. I-plaster ta sa Biblia ang the message, basahon ko ang John chapter 1 verse 1 kama 14. The message nga Biblia. Gingon sa pagpayag nga atong mabasa o ato pong makita mga higalag mga kaigsunan sa inyong mga screen din na sa inyong mga cellphone baron or laptop. Gingon, the Word was first. The Word present to God. God present to the Word was God. Sa 14, the Word become flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes. Bisag diya lang di ipadayon pagbasa, bisag dilihot doon, Brad Deber, Brad Robert, Brad Ronald. Kini di ay gingon nga word was first, nahimo ni siyang unod og dugo, became flesh and blood. Gingon word was first. Nya kining word kay mo maning tagna dito sa Isaiah nga gingog child, sa to pa word o child was first. O first child, o first word, wa di ay. Munang ningon sa patok-patok, di gud patok-patok, patok gyud. Pero nga pagprueba, Brad Deber, nga kining gingon the word was first ang katumanan mao ning atong Ginoong Hesukristo. Og mabasa nato sa lain na pud nga version sa Biblia ang gitawag the Living Bible. The Living Bible. Basa, Brad Deber. Sa John 1 verse 1, nagaingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Sa ato pa kato diyan, word was first, mo dining atong Ginoong Hesukristo. Unya katong word nga gingog first nga mga atong Ginoong Hesukristo, may tagna nga mahimo to siyang child. Uy, ipakatao siya, bata nga lalaki gitawag child. Pero giunsa sa pagprueba mga higalag mga kaigsunan nga kining John chapter 1 verse 1, word was first nga mao atong Ginoong Hesukristo, mao gid ni siya ang gitagna sa Isaiah chapter 9 verse 6. Niya na sa tay Biblia ang gitawag Amplified Bible, mga higalag mga kaigsunan. Basahon ako ang John chapter 1 verse 1.
Sa Amplified Bible, ingon ini ang atong mabasa. I-flash po nato gyapon sa screen mga higalag mga kaigsunan para atong makita nga kining pagkapahayaga konektado sa tagna sa Isaiah chapter 9 verse 6. Akong basahan ingon ini kay pabor ko naman. In the beginning, before all time, was the Word, gi-open and close parenthesis Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Nadayon ang square bracket, Brad Ronald, Brad Robert, ang Isaiah chapter 9 verse 6. Busa, tataw kayo nga ang John chapter 1, sa The Living Bible, sa The Message o sa The Amplified Bible, ang katumanan mo atong Ginoong Jesucristo, siya kadong gitagna sa Isaiah 9:6 nga gingog child. Pero giulagway sa Biblia gingon word or child was first. Wa diay. Nasato pa sakto mi sa among pag-interpret, sa among pagtuon sa hermeneutic, ang method of interpretation nga si Kristo mo'y mulugar nga first child. Karon kay na may tagna nga si child. Ha? Na may tagna nga si child. Nga among gidriban nga ang katumanan mao ang Espiritu Santo. Pero si Bendilio di musugot. Kay hari na nga magpuli-puli. O nag-question, kinsa man ang hari nga si child? Kinsa man ang pulihan? Sa tupagikan sa first na may daghang hari o atong kwentaho ng hari sa katawan sa Dios, gikan kang Saul, hangtod kang David, kang Salomon, daghan man nga mga hari. Itog andaw. O di man gyud kakatugan. Kay wala man nimo ang hustong pag-interpretar nining tagna. Kay di man ikaw tagiya ani. Ang tagiya ning tagna Espiritu Santo man bosa. Siya mo'y mo claim, siya mo'y mo elaborate, siya mo'y mo pahayag og ang mga sakop sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao kaming mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Brad Deber, pabor gyapon nako nimo ang pangutana. Kining first child nga mga atong Ginoong Jesucristo, unsa bay iyang gipamulong tali sa Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia? Giterminuhan ganan niya Brad Ron og another comforter. Okay. Atong pagapribahan dinhi sa John 14 verse 16 to 17 sa ilagay pong Biblia Brad Ron. Pabor gyapon nato. English version nagahingon. And I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Unsay gigamit bisag diha lang ang pagbasa Brad Deber? May tungod sa comforter? Another. Karon Brad Robert, og susihon ta ang referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini bang another ang gihatag ba nga definition ini? The same or different? Different gyud Brad Ron. Okay. Atong basahon kining word another Sa Merayam. Sa usa ka diksyonaryo nga Merayam Webster Dictionary. Gingon, one that is different from the first or present one. Kaklaro kayo nga ang another day different from the first or other one. Lahi niya nang nag-una o kasamtangan nga usa. Kinsa ang gingon nga lahi niya nang first? Ang katong another nga comforter. Kinsa ang first sa Biblia? Ang atong Ginoong Jesucristo. Sa ato pa, ang atong Ginoong Jesucristo nag-ingon nga ang manlalaban or comforter gingon niya another o laing manlalaban. Karong diyon sa pagpiyo sa mga ministro sa PBCM, tungod kay si Kristo mao man mulugar nga first child. O nya among giingon nga siya'y pulihan. Gipiyo ba sa Biblia Brad Ronald nga namulong ang atong Ginoong Jesucristo nga siya pulihan ug ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo nga giingon another comforter. Gipiho gyud sa Biblia Brad Ronnie, gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo mao gyud ang kapuli niya. Ang priba akong pagabasahon dinhi sa Biblia na ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 o 26 nagaingon niini ang atong mabasa. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun bakagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli ka nako. Bisag diha lang,
unsay gipahayag sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Ronald, sa imong gibasa mahitungod sa Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo matud pa sa atong Ginoong Kristo, puli kanako. Pato na bindilyo nga kami naka-explain ni, nakahatag big saktong interpretation nya moingon kag wa mi magtuon og hermeneutics ay rag kapa broadcast pataka. Ikaw siguro ang imo sigurong hermeneutics dili na hermeneutics oy, siniwitik o bulatik mo na saktong pag-istorya diyan nimo nganong niingon mi ana kundi ming manggod kay ka. Ha? Hinambog kay ka ba nga wala mi magtuog hermeneutic? Sa atong pagsusya ang hermeneutic, method of interpretation. Di lang ka mo dawat sa among method of interpretation. Pero nag-hermeneutic ni. Busa ayaw gamitan nga wa mi magtuon. Ikaw siguro wa magtuon. Di na prubahan na mo. Na first, na second. Dili na puli-puli. Kaya kung puli-puli, dili na siya i-specify ang numero diya. Second naman na. Unya ang gingon nga mapuli matod pas atong Ginoong Jesucristo nga mulugar nga first child ang kapuli niya Espiritu Santo. Dihaom na nga kanang tag na nga second child Espiritu Santo ang katumanan. Unya idirekta din nimo Tomas ihon nyo na. Away question kaya mo mangipailapod ang katumanan pero kana Espiritu Santo na nga katumanan nga second child sumala sa pagtagna sa Biblia. O di na pamatud-ana mo. Kami ba'y nagsukwahe sa among mga ngabil? Dili. Ikaw, may nagsukway sa imong mga ngabil. Kaya nag-interpret ka nga dili sibo sa nakasulat sa Biblia. Nakaroon niya pa. Matod pa niya, dungagan taning mga pagsukway nimo, bindilyo. Mga pagbutang-butang, paghimo-himo, o pagtumog istorya. Matod pa niya, Brad Deber, Brad Ronald, Brad Robert. Tungod kay niya naman tas pagwali sa dapit sa Espiritu Santo, si Master may atong giila, nga katumanan ni Ana, ingon siya, ato kunong giwala ang wali nga Kristo tungod kay si Kristo kuno matod pa niya dili hingpit. Ako ra ba kang gipaningira na daghan man kag record nga imong nahipos i-play osmonako i-play bindilyo nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit og maplina nimo di na minuwali. Ha? Pero grabing pagtumo-tumo nimo atong pabinawan para nga ang mga naminaw Brad Deber, Brad Robert, Brad Ronald nga siya giningon nga kita kuno nag-ingon nga ato kunong giilisan si Kristo ni Tomas Eugenio tungod kay niingon kuno ta na si Kristo dili hingpit. Paminawan ta. Niundang silang waling Kristo kay dili hingpit iilisan og Tomas. Si Kristo dili ilisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Okay? Klaro kayo ang iyang gipahayag Brad Deber, di ba? Niundang kuno tag waling Kristo tungod kay si Kristo kuno dili hingpit og pulihan ni Tomas. Ingon ba niya na ang pagpamatuod bindilyo og sa mga naminaw og wa mo magsunod sa programa sa PBC makayon gid mo grabe gid ning mga PBC no ila dayang giingon si Kristo nga dili hingpit mo nang ni-challenge ko nimo bindilyo i-play nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit. Asa ang basyanan namo nga ningon mi digamit mig termino nga dili hingpit niya basahon ako niya man tay Bibliyang Hiligaynon Catholic version nga Hiligaynon i-plus na to sa screen. Basahon ako ang pahayag ni Apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Kung ang paggamit ba namo ang gitumbok ba ni Apostol nga si Pablo niini si Kristo ba'y dili hingpit? Basahon ako ha. Gingon sa pagpahayag. Kayang aton ihibalo unang Korinto 13:9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga Hiligaynon. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Bendilyo klaro kayo. Ang giingon ni Pablo ang pagwali sang pulong sang Dios nga naa daw kanila gihatag kanila kanang bugay na may tagahinubaan nga mga hilunggo makasabot gid mo ana. Ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa hingpit. Kristo ang gipasabot ni Pablo dili hingpit ay pagpataka-taka oy kapa-kapa broadcast pataka mga. Murang gihubad na mo kay nag-mention man si Pablo ang ilang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Murang gisusi na to kini ba ang pagwali sang pulong sang Dios nga matod pa ni Pablo indi himpit kag magataliwan pag abot sa himpit kini ba'y pagwali may tungod kang Kristo o gitubag
Mao ra gyapon si Pablo ra gyapon sa mao ra gyapon Biblia ang Katoliko nga hiligaynon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Minaw mga taga-hinubaan nga mga Ilonggo, kon kami ba'y wala makahatag sa hustong interpretation nga gitawag hermeneutics. Basahon ko Roma 10:17 sa mao ra gyapon Biblia ang Katoliko nga hiligaynon gingon sa pagbayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning gingon ni Pablo hindi hingpit nga ilang giwali, kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ningon si Pablo nga ang pagwali dahil sa ngalan ni Kristo mawala to kay dili pa hingpit o dunay mupuli sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo. Karon Brad Ronald, tungod kay ang pagwali sa mga tinun-an ni Kristo nga ang Kristo mao nang first child ila man ang giwali, pero matod pa ni Pablo mawala man daw to kay dili man daw mao pa ang kahingpitan, pulihan man sa hingpit. Sa atong nasusi sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo may kapuli siya nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo nga gitagna sa Ecclesiastes 4:15 second child. Karon kay mawala man ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili hingpit, unsa man ang wali nga mupuli Brad Ronald kadto na bang kapuli usab ni Kristo nga Espiritu Santo mao na bapud ang iwali sumala sa Biblia? Ang tubag ni ana Brad Ron, oo. Ang Espiritu Santo nga mao ang kapuli nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, mao usab na ang kapuli nga isangyaw o iwali. Ang priba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon niini ang atong mabasa. Atong ipabor sa ilang Biblia. Atong ipabor sa SDA Bible ang atong pagbasa. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O sa klaro kayo ang pagbayag sa Biblia nga may mga tao nga gitagna si apostol nga si Pedro nga inigabot nila ang balita nga ilang igasangya o igamantala o igawali, maing balita na mahitungod sa Espiritu Santo. Ngano man nga Espiritu Santo na tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Kristo, gisplikar ni Pablo, dili hingpit og kadtoy mawala. Mao na ang among paghanay sa among pagtuon sa giingon, method of interpretation nga sa atong gisusi gikan sa hermeneutic. Hermeneutics nga imo ming gipataka-takaan og istorya bindilyo nga wa mi magtuon. Ikaw may wa magtuon, kauwaw nimo. Amo dokumentary ay mua hindre komentary nga wa mulaban nimo ang imong gigamit nga mga komentary niya nilaban namo. Nakaron nganong dili ka ngang tuwan sa imong mga pamahayag kay dili consistent. Ikaduha, mismo gid siya Brad Deber mo namulong nga siya bakakon, gani matod pa niya honest siya sa iyang pagkabakakon. Gikan gyud siyang baba. Atong paminawan. Bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ito. Kaga ko pagangkon na ako bakakon honest ko. Kaga ko pagangkon na ako bakakon honest ko. Klaro kayo. Ang imong pag-angkon nga ikaw bakakon matod pa nimo bindilyo, honest. Very good. Kaya honest di ka sa imong pagkabakakon. Hain pa ang usas imong pagpamakak. Matod pa nimo nga ang una namong gibirahan mao ang pagtulon-an ni Pilimon Riambonansa. Kingdom of God. Kingdom of God. Atong paminawon kay lain na pud ninimong pagpamakak. Wala daw manghilabot nato. Wa daw manghilabot ang Kingdom of God ato kunong gihilabtan og atong gibirahan. Adat man kundi sila na dagat na nga record. Oy, dagat ang record nga bisan kato sa Kingdom of God ilang birahan wa man ang hilabot na nila. Bisan kato sa Kingdom of God ilang birahan wa man ang hilabot na nila. Okay, klaro kayo. Bisan kuno katong Kingdom of God ato kunong gibirahan Brad Deber, Brad Robert, Brad Donald wa man kuno manghilabot. Bot-bot di mo bindilyo
Niya ang pagpruiba nga kami gihilabtan sa Kingdom of God. Mismo ang ilang founder nga si Pilimon Riambonanza mao'y nihilabot dili kanamo nga ang mga membros PBCM why maangkon nga kalawasan. Atong paminawan. Wala ni sa mga pastor. Nagbila ka ng sa komunidon niyo. Wala kani. Wala kani kalaman dito man ko. Magkanta mo ba dito sila? Kaya gidala mo ba dito yung Pedroso? Kamot mo ba dito anong asaan? Mato ka dito, so, dadda na kabir, pakalaga tayo. Hindi ka mo yung tako itong palahubog, hindi ka mo yung tako itong palahubog, kaya mag-inom kong servis sa kanunay, kaya naklaw sa gabi, bisa punto sa iyo. Kaya ano kong servis sa tuloy akong itago. Ako liya mo ka ng uban, kaya hindi naman kung gusto, anak, kaya makadaot mo na. Mungkod lang ka, sa inyong tinahi. Kung sinong kubog-kubog, malatakan yung tinahi. Hindi ka magdugay ng kalibutan, malatakan na yung tinahi. Mamahaw beer, manutog beer, hanapon o beer, di na beer. Mamatay kay beer man. Hindi ang malangit. Wala beer dito sa langit, wala beer. Ang beer, anak, para tayo, hindi yun. Nauloy kayo, panangin ng sako, binibon niyo. Pagkaluoy, kamo mga sako, di man di mo maluwas. Ako rin maluwas, sinuod bangi, di ba ko magbakat ninyo, kaya mo makasubay. Okay. Ang punto matod pa ni Pilimon Riambonanza, pagkaluoy sa mga sakop ni Eugenio, di gid maluwas. Ako rin maluwas. O niya, nakadto daw siya, nakadto magini sa Brother din sa atuang pagtulunan, nakaduol mo ni sa atong magtutudlo. Ingon pa siya nga gitudloan kuno hubog-hubog, bot-boton. Lugar kami, gitudloan lugar mig paghubog-hubog. Ha? Muna siya ang pruiba nga dili kami unang nitirada o nang hilabot. Unya pag ingon nimo bindilyo nga wa manghilabot, bot-bot di mo. Unsa man dito pag panghilabot, nagawa sa founder sa Kingdom of God nga mao si Pilimon Riambonanza kinsa pay nihilabot sa PBCM. Nga matud nimo wa daw namo hilabti kami nag-una-unag tirada. Bot-bot nimo bindilyo eh. Klaro naman po, nadungog mo na to, kabakakon ka. Kanang bakakon, mura man ang bot-boton, niya-anis ka sa imong pagkabakakon. Niya pa, si Ginito Yabo, nga nag-ingon, kaluha siya ni Pilimon Riambonanza, ni atake po sa pagtulunan sa PBCM. Apostol Pablo. Aminado pa si Apostol Pablo, nga ilang inad man sa una, ilang kaibalo sa una, dili pa hingpit. Compare ni mga tao karon, mga pastor karon, mga magtutudlo karon nga igo na lang gabasa sa sulat ng Apostol Pablo. Mula ba o naman inoong Pablo? Asa na? 1 Corinto 3:9. Ayaw, 9 lang. 9. Kaya ang ato ugod nga kay baro karon, dili man hingpit, Mayroon man. o baynon man ang atong pagpanghimog propesya. Kita ninyo mga igso. No? Mas may pa sa Apostol Pablo. Aminado pa. Aminado pa siya na ang ila dahil na ibanuan sa una, dili pa hingpit. Bisan ang pagpanghimog propesya. Malingki ko itong imong Juan 16:13. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, Muna na hingpit. ini siya mao ang magatudlo kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti siyang kinabalimong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang kasulti o ang mga butang pumalabot iyang igatukan kaninyo. So kung sa ihanan na ng Espiritu sa kamatuoran, Haring Prido, Magasulti sa mga butang pumalabot malabot o magatukan, magatultol ka na to. Nadagan ng hindi man. Ha? Ang uban gani na matigpat naman. Ang uban gani na matigpat naman. Ang ilang mga sako padayon nga nag-claim na mao kuno to ilahang Espiritu sa kamatuoran. Pero sa isang huwag walay na pamatudan. Yan mo yun naman sila nagtulog lang, matara ko lang, bago. Ang tulog, bilumutan na niya. Ang ngayon na ingong nga kanang intuwa na ilang utot o sulubot. Ora. Okay. Punta tinap. Oh, dugang pruiba Brad Weber, Brad Ronald, Brad Robert nga si Bindilyo bot-boton kay matod pa niya kita kuno unang nang hilabot dili kami mo gihilabtan igo minanubag on sa atake gipanggamit pang mga teksto namo ang unang Korinto 13:9 o ang Juan 16:13 o nga ni conclusion nga kanang Juan 16:13 espiritu sa kamaturan magasulti ug magatulfol sa tibok kamaturan daghan kunong ni-claim wala en gipasabot apil na me o nya matod ba niya
nangatigbak na. Unya matod pa niya ang mutuo kuno ana ang utok nas lubot. Dili na pagpangilabot bindilyo. Dili ka namo. Nga nanubag mi. Tanawa ang gibuyaan ni Pilimon Riang Bonanza namatay kasi inugber si Ginito Yabo nga kaluha niya ni Pilimon Riang Bonanza nagingon nga natigbak. Mismo ikaw bindilyo ni gawas imong bakba nga matod nimo namatay among magtutudlo among giasin atong paminawan. Matay na ba? Wala ko nakabata na ngari kong Mindanao nga buhit pa na. Kailangan kayo ting paminawan ng muto ko. Ang ina Espiritu Santo sa pagtindog na nadugay naman ng giasin. Okay. Unsa og kuno pagtindog sa among Espiritu Santo nga dugay namon kunong giasin. Nga grabe mo kadag katawa no. Lupigan ko si Ginito Yabo. Himuot si Ginito Yabo ato nadunggan agik-ikra pero iya grabe ay mong putigbabaw gyud ang kinatawan nining sweeto sa hermeneutics pero di ito bulatik. Nakaron. Grabing pagtumo-tumo ni mudo. Gawas nga among giasin matud pag ginebra diber ato pud kunong gibulad. Ato gyapong paminawan. Hello, Brad. Paingit ni Brad ba? Kana bang ilang question kanina namina po sa Brad. Kana bitong kikristo pag saka nga sa langit mapuli ang malalaban ng mga Espiritu Santo. Malalaban. Ang pangutana, kana nilang Espiritu Santo ito ang misteryo kalabiran sa pagpapalaban na nasan. Kasi wala tayo nilang ilubos. Inanak ilang templo karon sila nag-impresap. Ilan na ibulan? Ilan na impresap? Ilan na ibulan? Oh, klaro kayo. Ato daw giasin atong magtutudlo, brother, pero ato po daw gibulad. Di ba pag tumo-tumo? Perting bakaka. Perting bakaka, perting pagpamutbot nimo, perting pagsukwahay nimo. Angay di kang tawgon nga sukwahay sa pagpamulong mo usa ka buang. Ha? Grabing pagtumo-tumo. Ihagbong ka na mo sa impyerno do. Do, bindilyo. Kanang imong pagpamulong maoray makapa-impyerno nimo. Ngano man? Ikaw ra may nagistorya nga ang tao nga magtumo-tumo, magbinotbot labi nag nay katungdanan sa simbahan o sa kapastor, kalaglagan ang paingnan. Unsay binotbot, unsay tumo-tumo nga imong gibuyan. Matod pa nimo among giasin ang among magtutudlo ug among gibulad ang among magtutudlo. Asa paingon ba? Bindilyo do, bindilyo ang mga taong tighimog tumo-tumo paminawan ta imong pamahayag. So, naghimo-himo kang istorya na poros binutbot. O niya, dili ang idea, ilamin ha, na kay katungdanan, leader ka sa usa ka simbahan, o niya magbuhat kang tumo-tumo igsoon, o sa ka na kapasidahan sa Dios, na ang tao nga tigtumo-tumo, maka-angkon gyud og kalaglagan. Ang tao nga tigtumo-tumo, maka-angkon gyud og kalaglagan. Agoy, to ana. Oy, mga sumusunod ni Mitchell Bindilyo. Ang inyong pastor nga gisunod, kalaglagan man dayang maangkon kay grabe man makatumo-tumo. Umalaglag ang inyong pastor nga gisunod kamo lugar, maluwas. Imposible pod na, oy, mga higalag mga kaigsunan. Dili gyud. Di gyud maluwas, tanawa Bindilyo. Di ba ikaw mo'y mahitumpawak sa kalaglagan dili kami? Kay ikaw mo naghimog tumo-tumo. Parihugin mo, Espiritu. Sa mga nangataki diri kanamo, gikan kang Pilimon, kang Ginito, o ikaw mismo. Nga naman, nga ingon man yana, Bradiber, doon na batay, ikapahatag nga proverbial praise. Kaya nagpariyo man sila og mga pamaagi sa pag-atake din sa atong magtutudlo. Doon na ba? Oo, doon na, Bradron. Atong pagabasahon, usa ka proverbial phrase, no? Nagaingon, birds of the same feather flock together. Kung sa Bisaya pa, ang mga langgam nga parihag balhibo, managkakuyog o managkauban sa panon. Mao na! Kay pariyo mamog sinabtan sa Kingdom of God nga si Pilimon Riang Bonanza sa atake diri sa among magtutudlo og ingon man si Ginito Yabo pariyo mo nang giingon sa usa ka proverbial praise. Birds on the same feather flock together. Kauban gid mog lupad pariyo mog atake. Nagkaroon last natong ibabati niyang voice clipping Brad Diber ni question atong paminawan ang question niya.
Itudlo ko ganun, itudlo ng bersikulo nga ang Dios nakighilawas. Biblikal ha. Basa sa Biblia nga ni Abindelio, ang Dios nakighilawas. Okay. Motong iyang gibilin nga pangutana. Very simple. Ang tubag namo og among tubaguna, pero before mi mo tubag, itudlo pod Bindilyo sa Biblia. Biblikal ha. Itudlo pod nga dili pwede ang Dios makighilawas. Kana kung makatudlo pod ka og makahatag kag tekstos Biblia nga dili pwede ang Dios makighilawas, nasayop gid mi sa pagpaila sa among magtutudlo. Pero ningon ka itudlo asa sa Biblia nga ang Dios makighilawas. Ang Mateo 19:26 isummarize ko lang kay na naman ang oras, ug ang Job 42:2 nagpamatuod na nga pwede mohimo ang Dios sa pakighilawas, kay ang Dios pwedeng magminyo. Kaminyo gani ang tao, ang Dios pa ba? Nakaminyo gani ang manulunda, ang Dios pa ba? Busa ang pangutanan nimo, asa nasulod na sa Mateo 19:26, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Kanang pag-ingon ang tanan, way labot ang pakighilawas ana, way labot ang pagminyo. Di ba apil? Nganuman kay dili man kapugnan sa tao kung unsay gitingwa sa Dios. Mo nang balos na mong pangutana, tubaga asa pod mabasa sa Biblia nga ang Dios dili pwede makighilawas. Tubaga na unya. Sus, nagdaghan pa unta ang atlong ipabati ta ang last ang video nga nagpakita gyud nga magsusupak si Bindilyo ngano kay si Kristo Dios magina sa among pagila. Dios pud na sa imong pagila, amo pud gila. Pero sa pagka magsusupak nimo Bindilyo, imong giingon nga kung si Kristo nagminyo ang iyong supakon atong paminawan. Audio clipping. Patuon tag Dios kay kahimo og tao dili magpalaban og babaye. Ha? Dayon na wali-wali din kaniya ko na natural man na si Kristo bitaw gisupak wa tuohe. Maiman na si Kristo wa tuohe. Diha paras Bindilyo sa una, musupak pong Kristo. Og nagminyo si Kristo, tagay ko supakon. Og nagminyo si Kristo, tagay ko supakon. Tagay ko supakon. Tuwa na. Tarong kagutok, Dios naman na si Kristo og nagminyo ang iyong supakon. But-an mo ang Dios Bindilyo? O tawa, nakita ang iyong pagka magsusupak. Kung nagminyo si Kristo ang iyong supakon, bosa dili ikatingala, magsusupak dahil ka kang Kristo og nagminyo pa siya, magsusupak ka sa imong agalon nga si Ellen Goldwhite, dili ikatingala nga magsusupak po ka sa pagtulunan sa PBCM. Napupos na nga itong oras, kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Yunyo Sr. ug sa Executive Vice President, Reverend Charlie Yunyo, kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang mga magwali o Ebanghilista. Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab si Brother Robert Consad. O kiniusab si Brother Debs Rizaba hangtod sa sunod nga higayon mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.